PBA TERRAFIRMA DYIP franchise sa posibleng mapalit sa STARHORSE shipping lines. TERRAFIRMA DYIP franchise may posibilidad nga mahanaw kini sa Philippine Basketball Association kun PBA kung maaprubahan sa liga ang pagbaligya nini sa STARHORSE shipping lines sa gipagawas nga taho sa national outlets nga nagkasabot ang duha ka kompanya sa seal lock stock o barrel weekend. I-representar ang transaksyon sa PBA board gikinahanglan nga 2/3 nga botos aron mahimong opisyal. Ikataho nga ang pagbaligya sa franchise anaa sa 100 milyones o giplano sa team owner karong Oktubre nga musulod sa liga atol sa ika-50 nga season apan ang DYIP muduwa sa Philippine Cup nga sugdan karong Marso. Mao kini ang final bow sa TERRAFIRMA sa PBA sulod sa 11 ka tuig. Kaniadto ang TERRAFIRMA nagdala sa Kia franchise so wala pa kini aprobahe sa board nga lakip sa expansion team nga Blackwater ni adtong 2014. Alang sa FM balita sa buntag ni si Idol B di kapugngan sa paghatod sa naguna ug labas nga balita. Tatak Armen, tatak IFM balita.